Hey guys, magbubuntag ninyong tanan ako na po ni si Jenverse. Guys, dami karon sa kwan guys, Palawan. Kaya magpadako ni nanay og kwarta. Medyo na naman tong palit ni Jaw kwan ba, vitamins. Kadunjo na naman yung ngangan guys, kaya wamang ko yung ID, wako kada ID. Is manamig kuan guys, kada. Sa tialit sa mo kuha dadto, kay ang sinanay, Luis na na yung mapay, magatuadto sa kananay merkado. Sa tialit man mo yung bastos-bastos, ika na naman mo yung ipadadaan. Yan guys, mahapit sa mi o kanang kuan, merkado. Marami kananay. May luya nga Bisaya, day? Wala pa luya nga Dulaw. Wala. Haos nga Bisaya, wala pod. In English ra. Kita na pagkag wala ha. Gisugo magud kong mama, kay mon ko ni nga plus. Kana naman. Ha? Yung Bisaya, amit ko na. Bitaw. Kita nga plus ba? Pwede ba ya? Imon ko nga plus. Ato sa Manila pangita kay Tagalog man dito diri Bisaya ang gut. Gamitin ba? Pila ni day? Hari na lang ibutang. Uy, wa pa kay bayad. Usa ka ba kung paliton? Isa lang. Isa lang kay kuan malaw na kay nanay kuan. Kana. Kani kay Hamis. Ay kag tanglad testing ko lang. Pumutig na tanglad. Oh, nakoy kuan dito te. Salamat eh. 40 na. Ay sinta. Ay sinta o 40, 100. Nagread. Bayad ay. Bayad. Kaya nagpili ako mabay. Luwas ako ha. Bit-bit onggoy, bit-bit. Ano ba yan? Dari sa amit eh. Hey guys, mihapit mi dari swan guys plaza Karijot kay kuan pahangin. Alam medyo di hanggab ug kanang nay hangin ba? Karang kasaba guys, nay music eh. Jay na sila kuan pangampanya. Na guys, di man nang tato na i-vlog kung pagpadaan ni nanay. Di man nang dapat i-vlog kanang magpadatas ginikanan mo. Hatagkas ka na na ginikanan. Amang ko'y muingan nga kanang Saba mag-music oy. Namang ko'y muingan guys nga kanang nay kuan kuno. Sige lang kuno ko party, arty. Sige lang kuno kong pagwapa. Naman sila kay Bao guys nga bisag ka na nay minjo nako. Sa katong day nagtrabaho pa ko. Magsige ko pada nila, magsige ko kananay hatag kay siyempre priority nato ato ang ginikanan samtang buhi pa sila. Mutabang jita mo hatag ta bisag na natay asawa. Muhatag yapon ta, bahala ginagmay ra kay dako na ng kalipay nila. Bisag minjan ako, basta naalaman ko muhatag ug mutabang mangyapon ko nila. Dila bahala ka na nay ginagmay. Kay more ba dyan na yung kalipay guys nga makahatag mo nang kanang uban diha adyo lamon pud mo judge nga pabaya ko ginikanan kay bisag minjo na ko na nakoy bana magatagan maghihapon ko nila bisag kananay ginagmay karon nga nakasuldo nako sa kananay YouTube makatagatag ko ginagmay diya katong din nagtrabaho pa Pukus Manila magatagan ko nila bisag ginagmay bahala kananay ginagmay ra basta makahatag sa bahaw mga nangampanya oy daghan kay jug music mamadgadjay taong makaingan nga malambot ang katang kasing-kasing kita ra mismo nakaibaw sa katang kagalingon guys ug kananay kinsata manang ning share lamang po kunin jo guys kay arong makaibaw pud ng uban ako malipay naman kung makahatag ko ni nanay ni tatay bahala ginagmay ra kay bisag gamay ra na dak naman nakadjong kalipay nila anja wa man pay anak nga ulit guys basta naalam mang gadjud share mang gadjud tas kananay ato ang ginikanan basta naata kay lami mang gadjud ning magtinabangay tang mga anak bahala ginagmay ra basta naa kay nakadjud na nilang kalipay sa ato ang kuan guys ginikanan
manang ako og na ako mupalipay nga jud ko kanang ginikanan bahala kanang ginagmay ra ba basta kanunay kay kadto nakaadyo na ilang kalipay kanu sa pabaday ta mo halipay ug kanang wa na sila mo nang kanang bandiha adyo lamon pud mo pasusulabi ug kanang judge nga moingon mo nga gituman ra nagahang pangarte ang pagpagwapa unja wa ko ka share sa kanang ang ginikanan kay wa jud mo kahibaw guys langan man og kada pada i-vlog, kada pada i-vlog, kada hatag i-vlog. Murag lain man pud paminahon, murag hilas man. Jamora to guys. Nai-share ako ninyo. Pahungaw ka ng gamay. Kaya nga naman jud ko. Pahungaw man jud ko guys kay di man jud ko makagwanta ka na bitong harang ilum-lum ng ahang mga sama na loob. Kay lami man jud nang imuhang ipahungaw kay nagkahuman mo gaan na magimuhang kuan pamati mo nang ug nay di jud ko ganahan nga kanang madenggan nga mga istorya nga nahadyo nang ipahungaw guys mo nang hapong i-share ninyo kay naghaman mo gaan naman nagahang kuan pamatin kami guys daghan may 15 mi ka buok pero nagtabangay gajud mi mo nang ako ug na ako'y kananay grasya mo share jud ko nga nakasweldo na ko sa kananay YouTube mo share ko kanang nay ginagmay pasalamat pus Ginoo nga naay grasya madawat ba mo nang di jud ta makalimot sa ato ang ginikanan guys bahalag kananay ginagmay ra kay malipay naman na sila guys muli na mi guys kita-kita rata dito sa bay guys mao ra to nagpahungaw ra ko gamay guys sa kananayang gibati sakitan ba jud ta nga inin ratag sige ratag pangarte inja di ta makahatag ug makatabang ta sa ang kananay ginikanan nga wa sila kahibaw ug kanang unsa kanang tinuod ba mudadyon laman sila kanang judge nga wa jud sila kahibaw mao ra to guys muli na mi kay magluto pa mi kanang naisudan sa paniud to ningapit ra ko karijut dari sa kananay plaza kay gusto na kong mo langhap ug kanang presko nga kuan bahangin kay dito sa bahay grabe gadyan ka alimuot guys na mis bahay guys nakauli na mi luto na po kuan paniud to amang gipalit nga isda katong nahiniwa na nga barilis nga isda diyan palit kog sagi nga kuan madeng nga geuneun kay ganahan man kuning tanaw kay ra man kabusek hinog-hinog na guys ara man gadyang busek ka ganay saging ning palit ko kanang 1 ka kilo 40 ang kanang kilo dami ni siya tusla no ginamus 40 tabi pila ka buok 2 4 6 8 10 napo kadawin ma 40 pesos siya namalit miglatundan nga saging kinanglan ka mukha og saging makadadlaw para pang pataas kuno sa potassium ba siya guys magluto mi karon guys magsabaw mi og isda nga barili pamahaw din pamahaw grabe na yung tiyang tao pamo ko namahaw ganiya guys ning kaon ramang kog kanang nay pandesal ug gatas hara man gatong isda Nadia sa basket. Ano basket? Una malit pa dahil pag may kuhan guys. Kapajas. Hindi kapajas. Mukhang kadali kapajas ma? Kuhan, pa 40 kilo. 42 ni isa kabuok. 42 Kilo ang kilo? 40. Diyan ding lapas o gamay mga 42. Tangad guys, putang sa kanang sinabaw nga isda. Oh, gas. Yeah guys, maniya mo nga sabon karon. Hiniwa na isda nga barilis. Sa lagi butangan lagi oh. Mas mayo. May oh. Bantay na kay utangan na pud nang ko eh. Nandiyan ipalit pag kupan guys, pipino. Kuan kag pipino ma? Kanang anon? Makadulot, wala yipon. Makadot. Man yung paborito guys, pipino. Yan namalit na miglamas. Wala din mo ang gisugo ma. Wala? Oo. Pangitaunan ko na karon. Kanang luya nga Bisaya o kanang dulaw o kanang Bisaya nga ahos. Miglamas guys. Kumpay o ahos o kanang luya kay mahal ka sa tindahan magtingi. Mo maning madyo maning mamalitag nga ni kay baka barato man tao ka na gamay. Nandiyan na lamang kumukaon madadyong paniut ko ma. Dahil tubli ginantiyan dahil kay mag-ati ka nag-ani ko tukot ka dahil basta ito yun. Isang mapagpainit. Isa ko ang buto ma?
At pamaganti dyan. Alanganin naman bukaan ko po. Timpaniod ko na. Bukaan na lamang kukuhan. Doon ka gani, sa kamay, nagkakao ng yun. Mindan din ang tiyan sa kanon. Bahala nang di mo kaon, gamay, daghan, basta kayo. Mindan ang tiyan. Ronda ni naharog sa kaldiro. Mikoy. Bawian ng pamahaw. Wala na ikaw. Bawian na lamang pamahaw. Nagkapaniod to, mahod to ni nang isa ka rice cooker. Hindi mo na binlan. Harap ko ng busuga sa pandesal ganiya o sa gatas. Di makabuo kagahang ng ulo. Yung sa managi, sige na magpagatsingge. Mau gani na nga akong buyag gani na. Ay, tukal tingin kayo. Asa na ang pagka-allergy? Sige na mga kagatsing. Sapa na kadis ng food. Aliwaras. Mga nangampanya. Put-put. Nag-mag-eleksyon, nasa na mo mahagilap, di naman sinangin mo sila makita. Kita kay igit, bumansin kay igit na. So, karong grabing aliwarusak. Ay, sila kayo hapit na. Asa ka na, muhapit ka, migkuhan ma, Merkado Sibunga Ugma. Pagkapit ko nung... Mangutana ko dito na bay Bisayang luyag, ahos, o ka ng dulaw nga luya. Kaya Sibunga, baga nagbukid ang Sibunga, di ba? Oo. Anong tanong? Kabadyoon ta kayo. May tabo. Ang sana na mo pag-imong ka plasma, butangan ni mo, kuhan? Bukon ko man na niya. Tangan. Isagol na ni mo si mga plas. Oo. Ikot. Puriyo ko diri ikot deh. Magtahi ka ma. Oo. Magkakit. Pero guys, ang mga isagol sa mo ang sinabaw. Kung bayo ka na nailoy ah. Kamatis unta to. Mapalit ng kamatis. Dilat ang ina. Oo din ko ganina. Sige, tuloy pa ingon man dito. Pagtamong-tangok lang siya. Koli. Nasud na. Nasud na. Ipay-post na ni mula. Ha? Post pa nga mo. Biya sa tabi. Sino to? Tagbaw mga ni ko. Balik na! So, Uy, paibabaw ka itong ibabaw. O kati kare mo ipaibabaw. Yun, tangit siya. Ba, ala, butang nila eh. Lela, kung balik. umagla. Ito pa. Oh, dayon. Ay, dahil Ito nito. pa rin. Sen, kabuluyan dia. Yung makina, pulos-pus na, gilaginot niya po. Ano man na dong, di ba ko katultulong? Ikaw ko na dong, di. Ay, nakala. Ha? Nawat ni panahi kay arong na pagkuyatod na napipursinto. Yan, itukod ko doon kanina yung sa nila yan. Ay, na din na. Ay, man na. Pero dili pa na, di. Paman pa na. Alam mo, natahi na daw akong jersey mo. Sira. Ang kapadas, makaibalbangaan, pabisag ilo na. Oo. Hindi ka makakaon dani. Ah, di, humok man tiri. Kumuk to nga na, sibi din ako. Tama na. Hindi ko lutong na si Zach, ilo naman, balbangaan pa Hindi, ako ba? nang, ay, ako nang ko nang ang bukto na tumatangka pa na. Saan yung kautan? Ah, takto naman lagi. Yung Takto ganda ko. lagi, ma. Jersey. Tanaw. Okay, jersey. Oh, sakto Itahian na, ako na? itahian na ng lula. Dahian. Tamis baka ni kapadasa. Hindi man po ni Bisaya nga kapadas. Bung kami mo kapadasa pala ha. Kaya lispad man pagkakapadas. Basig ka ng anemic ng kapayasan. Nagkapayas na anemic, guys. Lispad bito, di pares ibang kapadas nga orange siya. Anemic lagi. Napuan kayo din. Ani kay lispad. Oh, tubo. Gahi ka pa, bitong lutong na. Taka ka mo kung pamili po eh. Tanawa? Katulong tang latang Tumumok na na. ba? Katong mo kung di ko, ayaw na. Ay na, kaya na gamang dunap. Ayaw Ang na. angay naman to Oh, itiba. tanawa. Na. Sabi mo, ang palitan na naman to itiba. Kinaghiwa ni Mudat to na. Lata na, ilawom. Kato kay humok na ka ayaw. Diya, na may kuwan. Daot.
Nung kaya yung puweta na. Kapag ni, di tagot mama na ni. Gusto mo. Lagi mo ni nga bukon. Dahil din sila, balpangaan pa. Enjoy. Hindi na ba eh? May agay. Dahil din ma. Gahe. Huwag makatuot pa ka dani. Kalami agay. Tapos mama dani. Tapos kiso, puhon ma, kada makakikita na ikikitinin. Muna. Kaya kapadyas guys, tabang siya. Tabang? Tilami mo, makakit-kit ba ka? Yan. Tabang, ang ngayran ito sila asuka, og na mo niya mong sabon guys. Gapilan man o kananay o. Nay nga ni nga isda. Barilis nga, pan guys isda. Kanya magipalit kay, para pa magkaprisko. Nanang ilunod. Nananay tangad og sibuyas ug luya. Pawayran na taglunod ang sibuyas dahon karong hugot. Nagtahi-tahi si mama guys. Siyang gitahi mapunda. Punda nga tapak. Punda nga tapak. Punda nga tapak-tapak. Nagana na ito utang ni Kuan guys. Sibuyas dahon din. Ganahan po. Kangingani. Naluto na guys sa gatang sinabaw nga isda. Parang kahumot. Kaya dagang kuwan sibuyas. Kaman na kong luto guys. Daan na po ko dari. Kali mo ko dani magtampa dyan kay mainit. Hangin man. Gani ra po kumakuan guys magititidit. Mano niyang kanda ni pisto. Mano niyang paborito nga kananay sa badyanan. Kaan sa takuan guys, kapadyas. Kanagaman mag-edit na pod. Mano niyang trabaho guys kadadlaw. Mag-video. Mag-vlog. Kanagaman mag-edit. Diya guys, mara po nga mga vlog karong adlaw. Diya dagang kadong salamat sa perminit yung pagtanaw guys. Diya magyamping mo for me. Bye bye!